Mayong adlaw kaninyo mga anak sa Dios. Human sa kamatayon ni Pope Francis, ang atong simbahan misulod sa estado nga gitawag nato og sede vacante. Sa literal nga pagsabot, nagpasabot ni og bakante nga lingkuranan. Pero labaw pa sa simple nga bakante nga trono ni San Pedro, adunay mas lawom nga espirituhanong kahulugan kining sede vacante. Una, ang sede vacante nagpahinumdom kanato nga bisan pa og walay Santo Papa nga naglingkod karon, ang simbahan nagpabilin nga buhi og gipanguluhan gihapon sa Espiritu Santo. Dili ni panahon sa kahadlok, kundi panahon sa pagampo, pagpamalandong ug pagsalig. Ang kawad-on sa pisikal nga leader nagpahinumdom nato og nagtudlo nato nga ang tinuod nga ulo sa simbahan mao si Kristo. Ikaduha, samtang wala pa'y Santo Papa, wala unay himuong dagkong desisyon. Sa administrative nga side, ang Vatican gi-operate labang sa mga temporary officials. Ang Cardinal Camerlingo pananglitan nagdumala sa mga basic nga kinahanglanon apan wala siya'y gahom sa pagbuhat og dagkong desisyon hangtod mopili na og bag-o nga Santo Papa. So kini nga situation nagpakita nga ang simbahan dili lang usa ka organisasyon kundi living body waiting for its new leader. Buhing lawas nga naghulat sa iyang umaabot nga leader. O ikatulo, usa ni ka call to prayer. Kung tan-aw nato sa espirituhanon nga pananaw, ang sede vacante usa ka pahimangno nga ang matag usa ka nato gihangyo sa pagampo. Pagampo alang sa kalinaw, pagampo alang sa mga kardinal nga mopili, ug alang sa pagpangandam sa atong mga kasing-kasing sa pagdawat sa bag-ong Santo Papa. Kini nga yugto nag-awhag nato nga dili lang gani kanang magpaabot passively, kundi moapil gyud actively pinaagi sa atong pagampo ug sa atong buhi nga paglaom. Personal observation lang ba? Many people are talking about the conclave on social media. Gani dinhi sa Pilipinas, mura nag-Miss Universe ang conclave kay nanay mga pre-arrival pics. Dili pud maayo nga magpakatap tag mga fake news nga nanay na bayaw nga bagong Santo Papa bisag wala pa gani nagsugod ang conclave, no? For the likes and engagements ra jud na og dili na purposive. Dili pud gikan sa Espiritu Santo. Pero more than talking about sa kung kinsa man ang atong mga manok, atong hinumduman nga kini lihok jud ni sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao jud ang mupili sa atong mamahimong Santo Papa pinaagi sa mga cardinals. Mga anak sa Dios, ang sede vacante dili simbolo sa kawad-on, kundi simbolo sa paglaom ug kakugi. Kini usa ka pahimangno nga taliwala sa atong paghulak og mamahimo nato puhon nga mga kabaguhan. Ang Dios kanunay naglihok ug nga kita isip mga miyembro sa simbahan gitawag nga magpabilin nga matinumanon. Busa sa pagsugod sa atong panaw padong sa conclave. Wala pa ni daog ha. Atong ipahimutang ang atong mga kasing-kasing ngadto sa pagampo. Iampo nato nga ang Espiritu Santo maggiyag gyud sa mga cardinal electors ug nga ang bag-ong papa nga atong pilion mamahimong usa ka malumo nga pastor nga magdala nato padong sa kahayag ug sa kamatuoran. Daghang salamat o sa pagpaminaw karong adlaw. Ayaw kalimot pag-like, pag-share ug pag-subscribe para padayon ta nga mag-uban sa atong panaw dinhi sa YouTube. Hangtod sa sunod, magampo ta alang sa simbahan. Wala pay ni daog nga Santo Papa ha. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga anak sa Dios.